Hello, December 18 karon. Maupay pagabot na ko gikan sa trabahuan tanaw. Kuan pa ko na wa pa ko kailis. So ugma birthday na sa akong anak. Tan-awan ninyo ang akong vlog, ang akong video. Iniga ugma kay na ako i-upload. So karon ang ako usa ipakita ninyo ang akong gipangbuhat last week nga na ako'y isda nga labas karon guys kay walay isda kay bagyo dire signal number 1. Unya na ako'y isda nga labas from Bantayan Island o na ako'y mga grasya nga naabot gikan sa Bantayan usa gipadala dire. So tan-awan ninyo guys, hope ma-enjoy mo sa inyong pagtan-aw tungod kay wala na nako na upload. So enjoy sa pagtan-aw. Guys, nakakuha kong isda, daghan kayo. Nakoy isda lami kay ni isugba from Bantayan. From Bantayan guys. Lami kay ni isugba guys. Nag-order ko online, wa ko nag-expect nga ihatod dayon. So, pag ingon ako nga ipahatod, ibutang lang diha. Duha limpyo na. Dungagig usa kay kulang ra. So, ako nag-expect nga ihatod diri. So, mao ni guys, makasugba jud ko ani ugma 2 kilos ning bukaw. Ate, tabangi ko diri ate JN. Dako kaayong bukaw, lami kay ni sugba man ay dagko ma. Palimpihon na ko sila. Hala. Hala ma, kadako. Hala. Ha? Pangling kuranan ate, nga gamay ate. Hala, kalami. Karabuyag. Sus, kanindot pa kayo sa mata. Wow. Pwede ko mag-expect nga naadayon. Guys, kita mo guys. Di ka ni sa Bantayan guys. Naabot siya diri sa Cebu. Lami kay ni isugba ugma. Gabi naman karon. Naapay dagko oh. Pwede man na ara may uling good. Paano na sila? Ha? Oh. Nya, kani siya. Lami sad kay ni tuwaon. Isa ka kilo ani. Kani isa ka kilo. Nya, duha ka kilo. Ay, isa ka kilo kapin ani. Nya, kani duha ka kilo. Giduha na ako kay ganahan akong papa ani nga magsugba. So mauni ang duha ka kilo guys. Tambok ha. Dili. So pagkaingon nga tambok. Walang baga dire. Hindi pa kaig mata ka nang magpalit ko ani. Sus ang mata. Ginoo ko dili na dyan siya hayag. Kuan siya ka nang ganing ang iyahang mata. Mura naglubog. So dili na siya presko. Mao ni timailhan sa isda guys nga presko kay ang mata. Siga pa, mura siya buhi. Luoy kay yung isda o gilipyuhan sa akong mama. Bilahan natin. Isda man gud ang kita. Gilipyuhan sa akong mama. Naidag ko na igagmay. Gikan sa Bantayan. So kung dili pa mapanitan, mao ni siya. Asa ko nom? Sa akin. Fresh from Bantayan.
Deen. Kani. Daghan ka. Lemon. Daghan kayo ning lemon. Mao ni siya ang ubi. Oh, ari pagay dako. Oh, sako-sako. Usa pila ni katuig usa ka pin? Sukad sang pagkuan ing makilo. Bitabuno ko na nga duta, dili na ano, dili na.